si Drew, kinaingon, ang pagsulti sa kamatuoran mo ay makapagaan sa imong galamhan. Mo kini nitapos akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Dong, ang bingin tao sa imong pagbiyahe. Natural ma, kay may pangandoy pa ko alang inyong akong pamilya. Tumanag yun ng imong gisaad na mo, Juha. Oo ma, ako ginantumanon ma. May pakaduda kay masasampa na ka sa barko sa gawas. Ako ini taon paabot ang plakabuan una ko makasakay pahitay. May Binje, maubot na ang panahon nga makasakay sa ga. Gamay nga antos lang. Ako bitaw, pila man sa katuig nga naghuwat ko. Karon niya na. Sampa na des. Yana, sige nak. Pag ayo-ayo sa imong paglarga, inigabot nimo dito dong sa Manila dong tawag bayag yun dayon, ha? O ma. Ingon-ini din ni makasakay tag barko Ningaon ta sa atong pamilya. Pero mag-antos ko. Saon man nga, mao man ipangandoy na ako nga makasakay kog barko. Mao ni pangandoy na ako sa akong kinabuhi. Kasagaran sa akong kauban ng mga Tagalog. Kan Tagalog din Pero doon na sa mga Bisaya. Pero usara. Kami ra gitaong duha ang magsigig atubang ini kun way trabahoon. Bay, Pedro! Oh, Bay Ariel! Bisaya dis! Mahal na. Ha? Ay, sigtanaw ng gagaton. Dagaton niya. Laim dining ni atas barko ba isa? Ang imong buhaton, no? Aron di ka laayan. Mag-FB ka. FB? O dili ba? Ano kag YouTube? UGs. No, O you just... musali na sa Netflix ba? Buhata na ba, Andrew? Aron di ka maburingan sa mga kaoy. Mo na among gibuhat diri. Ako? Nakakuyog ko pinagi sa FB ay. Mo ba? Lagi! Basta Simon bay, daghan kay mga babae nga magpalabtik. Pero klaro kay good nga, sila nang uyab. Mga kumakaupan yung barko busy kayo ng kukot silang cellphone Ako sabi, mag-FB sa ko, aron ko malingaw. Scroll tabi. Uy, kini. Kagwapa. Gwapa ni Bayana. Yay. Simple kayong beauty. Sa name niya. Geraldine. Uy, kagwapa good ini niya. Kilala ko yan, si Geraldine. Friend yan ang pinsan kong si Sugar. Taga Cebu din yan, Drew. Ganun ba, Ed? Oh, pakilala mo naman ako sa kanya, Ed. Mag-friends request ka sa kanya. Pag ina-accept ka na, ayun, diskartehan mo na agad. Uy, gi-accept ni Geraldine ang akong friend request niya. Ako sa i-message be. Hi. Hello. Thank you sa imong pag-accept. Nako. Okay, send. Uy, la. Nanawag si Geraldine. Hello? Hi! Naigukus pa na ni Kupito. Ha? Unsay imong ipasabot? Na love at first sight ko ni mo, Drew. Usa? Uy, parehas data. Sa pagkakita na ko sa imong profile picture no sa FB, giganahan din ko nimo. Basig destiny gid ni nato. Okay ra. Pero matag pa nila ang siman ko no, si Manluloko in a report. Ang uban tingali pero FYI, Geraldine, dili ko parehas nila
Kung mainlag ko, usara gyud na siya. Wa ko makinahanglan og daghan oy. Maiki kang mga tikder ha. Oy, dili ni atik ning ako ha, Geraldine. From the bottom of my heart gid ning akong gisulti nimo. Aron ka mo to. Ini ka naog na ko sa barko no. Magkita ta ug magpakasal dayon ta. Kasal? Magminyo na ka? Ayaw iragod ko kumidyahe diha na. Tinuod lagi na ma. Ini ka naog na ko sa barko, magkikita ko sa babae nga akong pakaslan. Lain na ni mo dong Joy. Ingon ka tumanon nimong imong mga saad para namo. Pero unsa naman unsaon man nimo pagtuman nga magminyo ka naman. Wow! Kaswerte mo ba yun, oy? May lalaking mapakasal ni mo. Ako ba yung giampo ni Lord, Sugar, nga makakita kong lalaki nga mupakasal na Hoy, girl! Nagdamgo ka na ba kahaon ng kasal, no? Isultihan ni mo si Drew nga gay kasad, oh? What? Bati, dapat day, no? I-announce di mo kang Drew nga dali ka tunay nga girl. Kung dili, syukla ka, Geraldine. O ang true name ni mo, Gerald. Jo, anak! Misamot ka magkagwapo hinoon ako Kuyag, di pangandaman na ako ni ma para ni Geraldine. Hain ka naman karon ha? Padong na ko di sa tong meeting place. Okay. Mao pa'y pag-abot na ko dere. Huwaton di ka. I love you, Geraldine. I love you too, Drew. Live-in? Mag-live-in lang sa ekonomi kay iya pang tumanon ang iyang gisaad nga hatagan kinig kaharuhay sa kinabuhi ang iyang Uy, ginikanan. unya daw. Huwag ka magkulbayan, no? Ha? Sample lang, no? Kung sa inyong pag-live-in, makibaw si Drew. Nga dili ka tunay na babae, ibing, ano? Nga syukla ka di ay, ha? Unsa ka man mo? Geraldine? Yes, ako. Drew? Oo, ako ni. Hindi ko sa kugot kayo na ako. Lipay kay ko, Geraldine, nga. Nagkita na kita sa personal. Ang imong itsura, maugid sa imong profile pic. Mausa ko, Drew. I'm happy. Love, tawagan na sila si mama ni mo. Ready na ang food. Mamahaw na ta. Huwag yun ko masayop sa pagpili ni mo, Geraldine. Thank you. Ani lang una tamang puyo samtang wa pa ta makapalit og atong kaugalingon nga bay ha, Geraldine. Okay naman ning baya. Ani ta dinhi maghimo og daghang liwat. Ligoy na agad niyo mo. Wa pa ka mahupog, Drew. Ako nalipong na. Dugay gyud ko mahubog love. Excuse me ha. Kahion ko. Mangihis ako ha. Ay, lagi basta sige. beer. Kapoy kay imnon kay sige tagpangihi. Excuse me ha. Okay. Sundon ako sa sasya. Og adto mi dito mag love making. Uy, barua. Was ka impultahan. Gituyo. Pisodlo na ako ang... Oh! Uy! Unsa na ako nakita? Nga nung nagba... Uy! Unsa na ako nakita? Nga nung nagbarugman nga nangihi si Geraldine. Oh! Dili... Nagpatilis siya. Ha? Ha? Uy! Dili babay ang ako gikalibin. Wa gabae. Geraldine! Bayot ka! Drew! Giilad na dego ni mo!
Bayot ka, Geraldine! Ha? Drew, let me explain. Explain sa imong mata! Nangilad ka na ako! Bantog ra! Dugay na kung gusto nga makig-sex ni mo, pero maayo kay ka mangita og paagi aron di ta magka-sex, ha? Pero nasakpan natin ka! Bayot di kang animala ka! Nadismaya ko. Wa ko magdahom nga si Geraldine nga akong gigugma. Usa ba day ka fake nga babay? Parehas ming duha nga may tumoy. Mao ko makasama ang kaagi ni Drew. Dinhining tulumanon. What's the style? Parehas nga may tumoy style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama. RMN